Okay, maing mudto na usab kanatong tanan, Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Ana na punta mga higala din ang atong tulumanon sa kahanginan, CONA, Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini inyong ubos nga lagad Reverend Padre Edwin Academia Acab. Abay no, maunagin karong adlaw mahigala ang katapusang adlaw, no? Pastilan, no? At katapusang adlaw sa tuig 2025. Ug mga adlaw manghigala mauna ang 2026. Ayan, no? So unsa naman andam na bang inyong mga kuan din ha, medianoche na abi no kagahapon mo higala nagkita day may usa sa mga ating paminawa nato, no? Ay itong isang adlaw day sa 29, no, nagkita mi ni Sister Pita Solamilio. Nakita mi niya nagkakuan bagani mo na selfie, ayan. Sugod doon kanimo Sister Pita ha, so salamat kayo sa imong pagpaila usab, no, nya medyo sige pug kagsunod ning ato ang programa. Thank you very much. So sa tanan, no, sa tanan nga mga kanunay nagsunod usab ining ato ang programa. Hala, no, padayon kita sa ato ang mga buhatonon ato dayon nga timbiya ug may mudto hingala, no, atong talahonong obispo Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager si Father Rama Ata, ang ato ang mga kaigsuonan usab dinha sa istasyon DYWC ug sa tanan gyud nga nagpaminawan ni mga programa nato sa istasyon DYWC. Ayan. Abi no adita mahigala sa ato ang CBCP News, Balitang Simbahan ni ining kamudtuhon. Abay daw malampuson nga napahigayon mahigala ang closing activity, ang closing ceremony sa Jubilee Year 2025, Jubilee Year of Hope 2025 diri sa Diocese of Dumaguete, no? Usa ka misa ang napahigayon og tinambungan sa ubay-ubay gyud nga mga kaparian. Atong adlaw usab gisaulog usab sa mga kaparian sa Diocese of Dumaguete ang ilahang Christmas party ug nalipayon kay si obispo nga matud pa mao gyud ang ulo sa mao nga kining kalihukan. Balita manghigala gikan sa Vatican, gambling ruins families mao nga matud pa sa Binisaya pinahigala ang sugal makapaguba gyud og pamilya, no? Mao kini ang nahimong mensahe usab sa atong talahurong Santo Papa at tubangan sa mga mayores sa nasod sa Israel, sa nasod sa Italy. Nakita man gud sa atong talahurong Santo Papa mahigala nga dili gyud maayo ang resulta sa usa ka pamilya kansang amahan o inahan na lulong sa sugal. Mao kadto mga galang balitang simbahan na ining kamudtuhon ug padayon kita sa ato ang pangpangalagat. Abi na arita mahigala sa atong Saint of the Day, December 31. Ang ato karon nga santo mao si Saint Sylvester chapter 1. Saint Sylvester the First, no? Pope during the time of Emperor Constantino, no? Siya sa panahon ni Emperor Constantine, siya ang matud pa kanang Santo Papa na itong gigayuna, no? He preserved the essential independence of the Church in the face of the overpowering figure of the Roman Emperor. Deep humility and courage stand aside and let events take their course when asserting one's authority would only lead to useless tension and strife, no? So karong adlaw mahigala, no, ato nga gipasidunggan ang Santo Papa sa panahon ni Emperor Constantine, si Saint Sylvester the First. Okay, no, padayon ta mahigala ari kita sa ato ang catechism. Boy na mahigala, no, nga atong catechism. Padayon gyapon kita sa ato ang topic about tradition. Unya ang atong sa article 3 sa Sacred Script sa tiang sa number 111 sa kini Catholic sa CCC o kanang Catechism of the Catholic Church, mao kini ang mabasa, no? The Holy Spirit interpreter of Scriptures. Sa ato pa
gawas nga ang kanang ang kining ang Espiritu Santo maugyoy tighubad sa Biblia, no? In sacred scripture, God speaks to man in human way to interpret scripture correctly. The reader must be attentive to what the human authors wanted to affirm and to what God wanted to reveal to us by their words. So sa to pa, sa santos nga sa balaang kasulatan, ang Ginoo, no, nakigsulti sa mga tao pinaagi sa mga pinaagi sa tawhanong paagi. Ginamit ang tawhanong paagi, no? Ang Ginoo nakighinabi sa tao sa matud pa paagi nga iya sa tao, human way, no? To interpret scripture correctly aron imong masabtan gyud ang balaang kasulatan, kinahanglan nga ang mga mubasa niini matngunan gyud kung unsay gipasabot sa mga kung unsa ang gipasabot sa mga nagsulat niini. Unya unsa man pod ang gusto sa Dios nga ipahayag ngadto sa mga tao. Sa ato pa duha di ay, no, duha gyud ang kanabitang balantayan, no? Unang-una, to what God wanted to reveal to us by the words of the scriptures, and also we should also be attentive to what the authors wanted to affirm. Sa ito pa ang sa mga authors di ay mahingala affirmation sa word of God nga ilahang gipasabot. Sa ito pa ang pinaka-author gyud mao ang Ginoo, pero gipadayag kini pinaagi sa tao, sa tawhanon nga mga magsusulat. Nakasabtan ba, no? Ang mensahe nga atong nabasa diha sa Biblia, mensahe gyud kana sa Dios, pero ginamit ang pamaagi sa pagsulat sa mga kining gitawag natong sacred authors. Unya in order to discover the sacred authors' intentions, no? Aron atong masabtan gyud ang intensyon sa mga balaan nga mga magsusulat, we should try to be attentive of the condition of the time the scripture was written, such as culture and literary genre in use. Ato pa, kini di ay musabot kita sa Biblia mga higala, dili di na automatic nga mo imong nasabtan, kung dili imo pagyudi ay usisahon kung unsa ang kondisyon sa kapanahunan sa panahon nga gisulat kini, sa mapananglit kung unsa may kultura sa katawhan, kung unsa ang literary genre nga gigamit. Unya matud pa ang modes of feeling, kung unsa may gibati sa mao nga sacred authors, nasuko ba dagway ni, nagguol ba dagway ni, nahiubos ba dagway ni, no? Sa tupang imo po na siya nga estudyuhan, no, aron nga masabtan gid nimo ang intensyon sa iyang pagkasulat, no? Kay pares gud kami mahigala mga pare no, muwali mi usahay ang among kasuko sa among kauban sa kumbinto, madala baya ngadto sa among pagwali tungod kay ang mode of feeling niya, ang among mode of feeling lamang gumi ka sa kasuko, no? Muna nga usahay madala-dala ba pares gud po ninyo, no, mga maestra nga damitan na maingon nga kung daw naman gani problema sa inyong panimalay, ibirin na sa inyong panimalay, ano inyong dada sa inyong trabahoan, pero dili gana malikayan. Numuna nga kinahanglan gyud nga sabton pud nato ang modes of feeling sa kanabitaw atong kauban sa trabaho, atong supervisor. Mabitaw na nga naami mayor diri sa una, no? Di na nako isulti alon. Undo ko na mayor nga nailhan, no? Ang mga tao ba nga mo kuan sa sa opisina sa mayor, mangutana pa usa para ver sila mo duol sa mayor, mangutana wala ba sa puta, ano. Kaya ang modes of feelings kinahanglan mo gyud nga i-take into consideration ya muna po sa mga sacred authors, ang modes of feeling, may kasuko ba dagway ni siya unsa ba, no? So the scripture must be read and interpreted in light of the same spirit by which it was written. No, sa ato pa,
kung atong interpretahon ang teksto sa Biblia, kinahanglan nga ato pun nga tan-awon og unsa ang mood, no, of feeling sa usa kining gitawag nato nga sacred author. Unya masabtan nato ni pinaagi sa kondisyon sa panahon nga iya kining gisulat. No, kay mong unsa pay nakapasuko niya kung panalitan og nasuko man ni siya, unsa pay nakapasuko niya lagway, mana no? Unya, there are three criteria for interpreting Scripture in accordance with the Spirit who inspired it. Sa ito pa, content and unity of the whole Scriptures. Tanawon, sabton, ang tibuok, ang kinatibukan. So, wala nga, kana bitang magbasa sa Biblia nga takpaw, ba delikado kay na siya, no? Kay usahay, dili mag-abot niya, lisod hinoong kay nimong mapuyan sa imong kinabuhi, no? So, wala nga, sa Lucas, Kapitulo 24, versikulo 25 sa 27, maingon si Jesus, maingon siya kanila, pagkabuang gayud ninyo, pagkadugay ninyong mutuo sa tanang gisulti sa mga propeta. Dili ba kinahanglan man nga mag-antos ang Mesiyas ni ining mga butanga o niya musulod sa iyang himaya, ug ipasabot ni Jesus kanila ang gisulti mahitungod sa tibuok kasulatan sugod sa basahon ni Moses hangtod sa mga sinulat sa tanan nga mga propeta. Sa 43 sa Lucas Kapitulo 24, 44 sa 46, ug maingon si Jesus kanila, kining mga butanga mao gayud ang akong isulti kaninyo, kinahanglang matuman ang tanan nga naisulat mahitungod kanako sa balaod ni Moses ug sa mga sinulat sa mga propeta, ingon man sa mga salmo. Unya gipasabot niya sila sa kasulatan ug maingon siya kanila, kini mao ang naisulat nga ang Mesiyas kinahanglang mag-antos ug unya mabanhaw sa ikatulong adlaw. Subuti pasabot ni Jesus nga ang tibuok kasulatan mo sangpot gyud sa katumanan pinaagi kang Kristo. Nga sa ato pa ang Old Testament, ang New Testament matuman kini pinaagi kang Kristo o mahimo kining effective kung kaning gitawag nato kapinaagi ni Kristo. Sa ato pa ay we should read the scriptures within the living tradition of the Catholic Church. Kinaamang gite tradition, di ba no? Kanang bitong gipangtudlo sa mga kanang mga propeta kaniadto mo mga living tradition. Nya kinahanglan nga ang atong pagsabot sa kining Biblia, kinahanglan nga mutahod gyud sa mga living tradition of the whole church. Matud pa sa mga church fathers like Tertullian, one of the great theologians who really fought in defense of the church, nagsunod na sila sa mga apostolic fathers like Clement of Rome, Ignatius of Antioch, and Polycarp of Smyrna. Cyprian of Carthage, Hilary of Poitiers, Ambrose of Milan, Pope Damasus I, Jerome of Stretunium, Augustine of Hippo, and Pope Leo the Great. No muna, no? Nga sa ito pa, dili ginato ibaliwala ang mga nangagi nga mga pagtulunan, no? Ang sacred scripture is written principally in the church tradition, in the church kept rather in the church heart, rather in document and records. For the church carries in her tradition the living memorial of God's word, and it is the Holy Spirit who gives her the spiritual interpretation of the scripture. Sa ato pa ang kining ang balaang kasulatan, no, gisulat kini principally in the tradition of the church. Kasi ato pa nagsubay gini siya sa mga gitudlo sa tradisyon sa simbahan. Wala gyud kanang gitawag natong pagtulunan nga nisukwahi sa tradisyon sa simbahan, no. Nakabulo sa gitong mga tradisyon sa simbahan nato, katong sinulat sa mga apostoles, sinulat sa mga apostolic fathers, church fathers. Nya wala gyud balaan nga kasulatan. Ang balaang kasulatan dili gyud na musukwahi sa matud pa kita ang pag-interpret ba nga atong interpretation sa balaang kasulatan dili gyud na musukwahi sa matud pa ang pagtulunan sa balaang tradisyon. Sama nga ang balaang tradisyon dili po na musukwahi sa balaang kasulatan, no? Ang kasing-kasing sa simbahan, dakong pagtuo sa Dios
nga iyang gipadayag pinaagi sa tradisyon, pinaagi sa pagpadayag sa pagtuo mga kalihukan. Sa tupak kini po dieng kini pong ang pagtulunan sa Dios, no? Gipadayag kini pinaagi sa tradisyon, pinaagi sa mga kalihukan. For example, fiesta, dakong kasaulugan sama sa pagkatao, pagabanhaw o piyesta sa mahal nga birhen o mga santos, kasaulugan nga linamdagan sa Espiritu Santo. Ana no? Sa ito pa, kung nato gini pamalandungan di kining pagtulunan ni Kristo, nahimo kini sa yung sabton pinaagi sa mga tradisyon nga atong gipaghimo. O sa mapananglit sa fiesta, sa mapananglit sa balaan sa dakong kasaulugan sama sa Pasko sa pagkatao, Pasko sa pagkabanhaw o mga piyesta sa mahal nga birhen o mga santos, kasaulugan nga linamdagan sa Espiritu Santo. Nya mao kini ang usa sa mga paagi nga diin mas masabtan gid nato ang pagtulunan ni Kristo. Unya, the senses of scriptures. Unsa may mga senses sa scriptures? Number 1 is literal sense. Buti pa sabot nga ano nagyoy mga punto sa Biblia nga literal ron ginato pagsabot. Sama pananglit sa Lucas kapitulo 22 bersikulo 19 hangtod sa 20. Gikuha niya ang pan ug nagpasalamat siya sa Dios. Unya gipikas-pikas niya kini ug gihatag kanila nga nag-ingon, mao kini ang akong lawas nga ihatag alang kaninyo, buhatan ninyo kini aron paghandom kanako. Human sa panihapon, gikuha usab niya ang kupa ug mipasalamat sa Dios. Gihatag niya kini kanila ug miingon sa kanila, kining kupa mao ang bag-ong kasabutan sa Dios, tinimanan sa akong dugo nga giula lang kaninyo. Sa tupa, doon nagiparte sa Biblia usab gatong literalon pagsabot. Pero aduna po'y parte sa Biblia, no, nga atong sabton in a spiritual sense, no, sa pananglit mga allegorical. We can acquire a more profound understanding of events by recognizing the significance in Christ, no, sa Exodus kapitulo 14 bersikulo 28 sa 22. Mga Israelita milabang sa kanang dagat nga pula uban kang Moses. Kung ato ni siyang sabton, mao kini ang kadaugan ni Kristo sa iyahang ang mao kini ang kadaugan ni Kristo sa iyahang pagdawat sa bunyag o pagkamatay diya sa cross. No, sa muna siya ay mga gitawag nato spiritual sense, no, nga mo point gyud nato kang Kristo. Sa ganito, number 1, literal sense. So no, spiritual sense. And then do na po'y moral sense. No, the events reported in scripture ought to lead us to act justly. No? So sample niya mo ang nasulat sa 1 Corinthians chapter 12 verse 12 8-13. Ang naghuna-huna nga sila ligon, magbantay nga dili mapukan. Ang tanan tentasyon nga naagian ninyo, naagian usab sa kadaghanan. Kaya ang Dios mutuman gayud sa iyang saad ug dili sa mutugot nga tintalon kamo labaw sa inyong madaog. Muna gitawag tug moral sense. Unya, doon na po kitay, unsa pa man, doon na po kitay gitawag og anagogical sense, meaning leading to. Mura ba og dili man dagay nato masabot spiritually, pero kung ato ginis lang tanawon, pinaagi ni ini maabot gyud kita sa maong pagtuo. Kana bang murag kana bitang masabtan na nimo madugay. Ngani no? So the manner of interpreting scripture is ultimately subject to the judgment of the church. So, importante po na, no? At ito pa matud pa ang pagsabot gyud nato sa Espiritu Santo, ang matud pa ang pagsabot gyud nato sa Biblia ultimately subject to the judgment of the church. So sa ito pa, kinahanglan gyud nga may approval gikan sa simbahan. The divinely conferred commission and ministry of watching over and interpreting the work of God. Ato kanang mabasa sa Divino Verborum chapter 12 verse 3 Vatican II document. Okay? Klaro? So unsa ganito mga higala? Kinahanglan di ay nga ang ato din pagbasa sa Biblia dili kay usa lamang ka sense, kanang literal sense. Aduna usab di ay spiritual sense. Nya sa spiritual sense akong tan-awon ang moral sense o ingon man usab anagogical o kanang gitawag nato og
allegorical, no, sense ana, no. Klaro? Bino, dini sila sa kutob ha. Ako ra gihapon kini yung ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Akam.